Usa ka lalaki ang patay human malumos diyang naanod sa usa ka sapa sa Magpet, Cotabato. Kini human padayon nakaapekto sa Mindanao ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Aniyang report. Patay ang usa ka lalaki human malumos dihang naanod sa usa ka sapa sa Magpet, Cotabato atol sa kusog nga ulan sa lungsod Lunes sa gabii. Sumala sa MDRRMO, misulay og tabok ang lalaki sakay sa iyang motor sa overflow bridge sa lugar nga nalapawan na sa tubig sa sapa. Tungod sa paghaguro sa tubig baha, nadala kini sa sulog sa tubig hinungdan nga naanod kini. Na-recover ang lawas sa lalaki ni atong gabi una pipila ka oras human kini naanod. Samtang na-recover ang motorsiklo niini duol sa kabalayan sa sitio Kabisig, Barangay Poblasyon. Ginasuta pa ko ang na-recover nga motor mao ang gipanag-iyahan sa namatay nga lalaki. Sa Kidapawan City, pipila ka motorista ang stranded og usa ka oras human nalapawan sa tubig baha ang Spillway Bridge sa Sirayan Creek sa Barangay Ginatilan, gumikan sa way puas nga pagulan Lunes sa hapon. Miabot og oras ang pagbunok sa ulan hinungdan nga wala kalabay sa tulay ang mga motoristang padulong unta sa city proper. Bandang alas 7 na sa gabi mihubas ang tubig baha. Sumala pa ang mga nasinatiang pag-ulan sa pipila ka lugar sa Mindanao, epekto sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Base sa datos sa Metro Weather, halos tibok Mindanao gihapon ang ulanon kung asa masinati ang kusog nga mga pag-ulan sa Northern Mindanao, Caraga Region, Zamboanga Peninsula ug ubang bahin sa Davao Region. Busa mangandam sa posibleng flash floods ug landslides. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.